Gipahimduman karon sa Police Regional Office 7 ang katawhan nga og mahimo. Likayan ang kanunay pag-post diha sa social media. Kalabot sa ilang mga lakaw karong umaabot Semana Santa. Kini ang gibutyag sa tigpamaba ni PRO7 Director Police Brigadier General Anthony Aberin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa May TV Cebu kaganiha. Matod ni Pilari, ang pag-post diha sa social media og real-time kuni anang taknaa makahatag og ideya sa mga daotang elemento nga mapahimulos sa higayon sa pagpangawat sa mga panimalay nga walay tawo. Mas maayo nga unya na mag-post sa social media kung nakabalik na silang tagstagsa ka mga panimalay. Dugang ni Pilari nga base sa ilang analisis sa miaging mga pagbalaan sa Semana Santa usa sa ilang tutukan sa pagbantay sa seguridad sa katawhan mao gyud ang mga insidente sa pagpangawat. Giawhag usab ni Pilari ang atong mga kaigsuonan nga mamakasyon ug mulakaw sa ilang mga panimalay aron motambong sa mga reliyosong kalihukan karong umaabot Semana Santa sa pagbutang og mga pang-alkontra sa mga daotang elemento og kawatan sama sa pagbutang og CCTV o baka pagbilin og mga ero nga mobantay sa ilang mga panimalay. Mong crime, no, opportunity is very instrumental in crimes, no. If you provide opportunities to criminals, they will really hit it. So kana, no, let's observe it solemnly, but we must always be very secured in our properties while we are going to churches. Of course, ang atong nabilin sa balay, no, let us remember nga according to crime trends during Holy Week, ang burglaries usa na sa mga challenges nato, because that is also the time nga ang mga criminals, they are also planning and they are also conducting their SWOT analysis, no. If they see that relaxed tagamay, even ang PNP, then they will try to hit the soft targets. So it is while the police will give you security, no, we cannot do it alone. So we appeal to the public, we appeal to the community to do your part also, to install precautionary measures, no, especially on security. And with regard to posting, no, mga at the moment pictures, no, which is very prevalent right now, of course we discourage it, because number one, you will be giving in information to the public which might compromise your security. No, pwede mag 2 hours after na siguro nimo i-post, no, mingon ka nakasimbahan pero actually nakauli na ka, so on and so forth, no. This is a very kanang dili na siya kinahanglan i-explain how it would affect our security, no. We ourselves, we know that if we post ATM or at the moment pictures that would give in information that would be used against us and of course attack our security. Samtang giklaro ni Pilari nga di mulugak ang kampanya sa atong kapulisan sa kriminalidad bisan pa man atol sa Semana Santa. Matod ni Pilari nga bisan kung daghan ang mga personel nga ilang ipakatap tibok rehiyon alang sa mga reliyosong kalihukan ug suruyanan, magpabilin gihapon ang mga unit sa kapulisan nga nagtutok kalabot sa kriminalidad. Rest assured that other police functions, kining pag-bypass, no, pag-investigate, pag-receive of clients sa station, they are still intact. Ang 4,000 is only for Holy Week purposes. Okay, so why reason nga dili sila makadakop og mga illegalista if ever? Of course, our campaigns against illegal drugs, gambling, wanted persons are still the same in intensity. In fact, we also find this a very opportune time to arrest wanted persons during Holy Week, because essentially ang mga kwan mambalik, no, maadto sa places of worship. So we also use this as a way para mas mo intensify pa ang atong other campaign against all forms of criminality. So ang katong mga kriminal nga murag nagunahuna nga basig mapasaylo sila ninyo, di na mahitabo na karong Holy Week. Well, the job of the PNP is to enforce the law, no, regardless of your thoughts or your inclination. Once you violate the law, it is the job of the PNP to enforce the law. Nasayran nga bagang bulog sa maabot 4,000 ka mga personel sa PRO7 adto ibutang sa mga adunay sagad nga mga dagkong kalihukan sa Semana Santa og hugupanan sa mga dumuduong. Kini naglakip sa isla sa Bantayan, isla sa Camotes, lungsod sa Moalboal, Badjan ug Uslob di nahimutang ang mga resort og kaliguanan sa mga dumuduong. Tagan usab og pagtagad sa kapulisan ang lungsod sa Minganilla nga magpahigayon sa ilang nabantog na kayo nga sugat ug ang Sugat Kabanhawan Festival sa umaabot Domingo sa pagkabanhaw. Sa ubang lalawigan sa Rehiyon 7, lakip na ang Negros Oriental
Gipaniguro sa Pero 7 nga pulos usab kini luwas sa mga dumuduong karong Semana Santa. Of course, we encourage people to, when they have their vacation, they should have a ready number for police officers or police stations. No, if they can drop by police stations to pre-coordinate, that would be very better for us para dali ra ang communication. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.